Hallelujah, praise the Lord. Lain na usab nga content sa ato nga sambingay. Wow. Salamat sa ato mga viewers no, sa mga nagabalik-balik, sa mga nakasubscribe sa ato nga channel jadi si Vlog TV. Salamat sa inyong suporta sa matag upload na ato sa ato mga sambingay. Kanunay mong nag-view sa ato mga video. Og sa karon nga content nato guys, magisgot kita og sambingay sa kadalo. Sambingay sa hakog or kadalo murag pareho ra man ano. So kani atong sambingay lisod-lisod ning dawaton sa mga hakog sa mga dalo. But naa kitay sambingay niini. Para mas masabtan nato inaani ang ato ang sambingay. Dunay usa ka panimalay nga nagbiti kana bitang mais igsuon nga gibiti. So atong panahon na ting-anagon niya gasanlag siya o biniti diya sa kalaha unya syempre pagkaluto igsuon apit na maluto init gyud kay nang biniti karon tungod kay dalo lagi o biniti dai silingan niyang nangayog maayo niadto sa ilaha kay ni bisita karon bag-ong naluto ang biniti muto nga para nga dili gid bakaan to ang biniti kay dalo lagi hakog lagi gisulod niya sa bulsa sa iyang short ang mga biti o gikan sa kalaha gisulod niya dress bulsa na puno tong yang usang bulsa tong ubang bulsa pang butangan pud niya kanya muto gipasakan niya ang bisita oy pare salamat na aday ka pare iya dayng kumpare unya ni bisita butong nagsultianay sila ni saka ang kumpare istoryanay sila dugay-dugay nahuman ang ilang istorya igsuon samtang katong dalo nga nagsulod og biniti sa iyang bulsa while ga istorya siya gasigi po siya kino-kino sa iyang bulsa tungod gas kainit di ay dili niya madahan sa iyang kumpare so ang iyang gihimo iyang kino-kino ning iyang bulsa kanang murag gipurma og paypay ba kay para mahanginan ang ihang paa nga nainitan na sa biniti. So laging kadalo nainitan na ning paa sa biniti. Karon kay dugay mang niuli tong ihang silingan nga kumpare niya. Pag uli gyud sa silingan, pre, uli na ko pre. Oh sige pre, nagkuliot na siya. Pag uli sa silingan, baling niyang dalagan dito sa kwarto, gihulbot niya ning mga biniti. Na mga bungkag ni mga biniti diya sa hawanan. Yo, pagtan-aw ron igsuon sa iyang paa kay bali namang laguma. But pasabot napaso iyang paa na hislot iyang paa tungod sa biniti. Okay? So dili maayo Ginoon. Muna nga kini ato sambingay dili lang takutob sa sambingay nahimong kalatawan ngadto sambingay. Pero naay mga tawo nga sama karakter niya na nga aning pagkadalo pagkahakog naitabo hinoon nga napaslot ang iyang paa tungod sa iyang pagkadalo dili unta to may tabo tong iyang paa mapaslot kung iya pata tong gi dahan sa iyang kumpare sila ra gunduha diba niya pila ra biniti pila ra kaon ano kung di ka makapanghatag biniti ra man na diba so kining kahakog ug kadalo gisigutan diri sa Proverbs 29 diri sa Proverbs 28 verse 25. Proverbs 28 verse 25 gisigutan dinhi ang pagkahakog naghaling lamang kasamok apan ang nagsalig sa Ginoo muuswag, di ba? So kini ding kahakog magdala sa kasamok no tanawa tong maong tawo. Bali na noon tungod sa iyang kadalo kahakog nasamok kinuon sila pulupaypay sa iyang short or napasok na noon yung paa, niresulta na noon kasamok siyang paa tungod sa iyang kahakog. Muna nga dili gyud ay ning maayo ning kahakog kay resulta kini og dili maayo o kasamok kinoon. Muna nga kabantay ka ni Judas tungod ra mangutos iyang kahakog. Paglab niya sa money, iyang nabitray si Jesus, di ba? So too much love sa kwarta na imong hakog na si Judas. Okay? Munang nahitabo nga iyang gibaligya si Jesus, gitraidor niya si Jesus tungod sa iyang kahakog, iyang kadalo. Diba? So unsay resulta sa life ni Judas?
Nahimo nga dako kayong pagmahay, kasamok siyang una-una, nagtan-aw si Jesus nga walay sala, gidagmalan, dako na siyang pagmahay, gipanglabay niya ang salapi. Panwala na siya mahimo, ulahin naman ang tanan. Di ba? So ang nahitabo, ang ending sa iyang life, hikog pagod siya. Sa hinungdan tungod ra mong iyang kadalo kahakog. So kining kadalo kahakog mo resulta sa nagkalaing-laing kasamok sa kinabuhi. Muna kung ikaw karon na mati karon ini mao nga sambingay. Dapat dili nato mabatasan o dili nimo batasan ang pagkahakog sa kinabuhi. Ang kahakog mo hinungdan nga daghang kasamok nga moabot sa atong kinabuhi. Kaya ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo dili na sa intended nga para sa imuha lang, but gihatagan ta og panalangin sa Ginoo kay para pod mahimo putang panalangin sa uban. Mahimo kitang channel og blessing ngadto sa uban. Matud pa sa Biblia, adunay mga tawo nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, nag-anam hinuon sila kadato. Apan dunay tawo nga naghikaw sa angay unta niyang ihatag, nag-anam hinuon siya kakabos. O di ba? Muna nga the secret of blessing in the Bible, mao gyud ang paghatag labi na gyud sa mga talabangon, mga kabos. Dapat di gyud ta magdinalo kay mo resulta kini sa kasamok, di ba? Muna nga kung dunay mga nagpakilimo sa tuwa, dili kita maghinakog, no? Bisag asinsilyo, dili na to pakapinag bagulbol, ay manaygon sa tong panimalay, dili na to pakapinag mga bagulbol nga sige lang mong balik-balik, dagko na munta mo, sige lang mong daga mga tao nga piso na ang gihatag, urdos na ang gihatag, pero ang pagbagulbol sa iyang hatagan, grabe ang dako ang bagulbol, dako pas piso, dako pas dos. Di ba? Kung muhatag ta, dili na to pakapinan og bagbagulbol. Especially na mangayo natong mga pamilya, na mangayo natong ginikanan, na mangayo natong igsoon, na mangayo natong anak, na mangayo natong parente. Okay? Kung wala tay kahatag, pwede tang mobalibad. Pero kung naatay kahatag, unya panahon na nga muhatag ta sa maong atong gihatagan, dili po nato pakapinan o bagulbol. Kay dili po ta ibilay sa Ginoo. Daghang mga tawo nga muhatag tuod sila, pero sa hilom nagbagulbol sila, sa hilom nagmahay sila. So dili siya maayo. Kay ang Biblia nagaingon nga ang Dios nahigugma sa malipayon nga naghatag. God's love the cheerful giver, di ba? Sa Corinthians nagaingon dira, 2 Corinthians chapter 9 verse 6 or verse 6 to 9 ba na siya? Nga God loves the cheerful giver. Ang Ginoo nahigugma sa malipayon nga naghatag. So kana bang paghatag nga walay pagbagulbol, paghatag nga walay kapin nga istorya. Okay? Kay kanang paghatag nga nay kapin nga istorya, paghatag nga nay bagulbol, insert dalo gyud na siya, insert hakog gyud na siya. Kay ang taong mangyatagon, ikalipay man niya ang paghatag, di ba? Spirit naman guna niya nga the more siya ma-enjoy, the more joy ang iyang bation sa diyang makahatag siya. Pero kung bation pag inimo og nako nga murag paghatag nimo dunay murag bagulbol, kutob-kutob sa imong kasing-kasing, insert ang imong kasing-kasing, wala pa na-release sa pagkahakog. Wala pa na-release tong kasing-kasing sa pagkadalo. So dapat ato ning ipakuha sa Ginoo, dapat i-pray nato ni nga ma-release ta ning kasing-kasing sa pagkadalo, paghakog, kay mao ni ang makakusog kasamok sa atong una-una, kasamok sa ato ang kasing-kasing, diba? Muna, so daghang salamat sa atong mga sambingay, upuli nga nakahatag kitag dugang nga mga lesson sa imuha igsuon. Kung na-bless ka, pagi-comment lang sa ato ang comment section, and para ma-notify ka sa atong mga next sambingay. Actually natay daghang mga sambingay diha, paki-scroll up lang, pili sa atong mga sambingay, mga videos, daghan kay itong mga upload diha. Daghan ta mga moral lesson nga makuha sa atong mga storya. Disclaimer ta sa atong mga storya. And para ma-notify ka sa next pa, daghan pa mga coming nga mga sambingay, ayaw kalimot sa pag-subscribe. Hallelujah. Kaya ang pag-subscribe nimo, ma-notify ka sa daghan atong mga sambingay about sa Kristohanan. God bless. Igsuon ko diya sa Ginoo. Ang Ginoo maga-uban kanimo kanunay, ug magabantay kanimo kanunay, ug maga-bless kanimo sa imong pagkamanggihatagon. Glory to God. Iyang tanang himaya.